Mayong adlaw sa tanan. So aniyan usab kita sa laing sugilanon sa akon ako ang pasultion. Ang atong magtatampo karon ng ngalan og Juby. So usa ni siya ka negosyante, aduna kini siya ay convenience store. O aduna kini siya mangliligaw nga grabe kahambog mangimbitar og kaon pero walay kwarta ay kabayad. So gipangitaan gyud ni Juby og paagi nga muhunong nigamit siya og tao nga kunuhay ihang uyab apan nakahiring kay nakuratan lubad man ang tingog sa iyang gihimong lalaki nga bayot di ay. So bani ko nino sa pagpaminaw nining sugilanon nga gipadala ni Juby sa kun ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mosiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Bueno, mga mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngalan ni Juby. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Juby. Kini akong problema bahin ni sa mga tao kay doon naman gud ko'y negosyo nga tindahan, dili hinuon kay sa dako pero dili sa siya gamay. Mura na siya ka ng convenience store ba? Kay bisan unsa naman lang gud ang akong ipaninda basta dunay kusog, mo'y pangitaon sa mga tao aw mao sa akong ibaligya. O kung nganong na problema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Nasasaktan ako, oh baby, sa tuwing nakikita ka. Naninibago ako, baby, pag may kasama kang iba. Pagkat ikaw ang tanging laman ng aking mundo, ng aking puso, ng aking buhay. Ang halik mo. Madam Jovi! Naputang order mo bugas, madam! Ay, Dincho, ipahakot nilang bugas. Ipabutang nito sa Luis sa budiga, ha? Ayaw isagol sa mga feeds ang bugas, ha? Yes, madam! Okay, thank you. Tabo, Hala, wa pa man na ako maandam ang kwarta para bayad sa bugas. Uy, hala ko sa kuhaon, bi. O bayad ko sa bugas. Nang tasing, ikaw lang sa'yo bahala din yung sindahan nang ha. Kay mo pahuway sa ako kadiyot, ha? Ay, okay ra day, Juve. Ako rin bahala din is tindahan. Pahuway lang sa ngadto. Ipapukal ako doon ay problema, ha, nang. Sige, day. Ay, kanang tuod di ay, day. Si Diego ba? Atong trabahante. Na ako to siya ituyo ni mo. Oh, unsa man? Ay, wa man mo sultigot sa ituyo, day. Basta kay biingon to siya nga doon na siya ituyo unta ni mo. Sige lang. Ako lang adtuon nang. Oy, Diego. Uy, madam. Nangita man kuno ka na ko. May tuyo ka? Ha? Kukuha lagi, madam. Baka nang kining... Pwede ko mo... Si ba? Si madam ba? Kay ba ko si Uy? Lagi. Unya? Ilang lano nung gano'n akong kwarta, madam. Unsaon man nimo, Diego? Ay, naunta ko'y paliton ba? Pero... Wa gani, di lang ko mugos ni mo, madam. Lain sige mugos ko ni mo. Pero... Maranghin lang ko ni mo daan. Kuan man naman, naamugin duha ka company nga nagukod ako. Sino na ni mo? Mubalhin ka? Uy, Diego, ay pagbinuang, uy. Pilagi kinahanglan day nimo. Hadlok. Tricky, madam. Tricky. Ay, sus, tricky. Sige, Salamat, madam. Salamat kayo. Uy, time pa. Unsa day nga company ang nagukod nimo? Ang tagabi kong pilditi, madam. Patlanan ko. Ha? Ito, ini mo. Sige, madam. Arila ko. Salamat, madam, ha? Mas, nakahatag ko kakidor tawhana siya at kustaroda.
Hello, Berta. Kumusta, ha? Oy, Sir George! Ikaw na, sir! Hala, no? Bisa mo kagagwapo, sir. Ay, buyag. Bernie Santor, maron. Nya usor magbiok. Ha? Hala, sir, oy! Asa man din mo? Nasa yung kwarto, aning tindahan, sir, ay kanit, sir, ha? Akong paibaon si ma'am, ako ingnon nga, naigwapong nasa. Ay, lagi na gwapo. Lagi, basi makahulbo, tas pitaka na niya. Para tekiho, tas biok. Ay, kanit, sir, ha? Sige. George? Oy, Joby. Kumusta? Kumusta ka na uli? Ato pa sa adlaw. Walang ko dahil man hindi na medyo na jitlog ko. Wow, jetlog ha? Kung maka-jetlog, wagas. Mao ba? Lagi tao na. Okay, lingaw. Ay, bataw to mga untas gawas. Okay rin mo. Okay naman. Asa man ta mga on? Sa pinakamahal ng restaurant, ha? Wow. Sa Flores. Flores? Flores Pasel. Nalumidi. Ay, sa Pasel? Kanaka, di ba? dito, Daig no? na ikaw. Ay, dugay ko ano mga kaon na ng mga mahalon nga may restaurant. ha? Wow, restaurant. Lisura na noon eh. Unsaon nga, di ba? Naka nga, kami, pero may barko. Sige. Sige, mag-ilis ko kadiyot, ha? Sige. Berta, kana si Sir George ba? Uyab na sila ni Madam Juvie? Ambot lang, oy. Kaysa tanaw na ko, no? Wag yun na, magagusto si madam anang tauhan na kay medyo may pagkahambog man. Aha. Hamugiro man na. Ako lang ganing giululuhan. Kay may ampay ana niya. Kanang ulug-ulugan siya pa. Gusto na siya sip-sipon. Ikaw, musip-sip ka na. 500 dayon. Di ko, oy, manyakis palang hinuon. Maog yun. Ang patagal si madam, oy. Muna kasabot, matingali si madam anak niya. Pero, bilib kong Ma'am Juvie, oy. Kay, kumao siya mudaba. Tano ganin ako, murag nabiso si Sir George anang madam, oy. Sa ato pa, ay dili pa na sila uyab. Uy, dili pa, oy. Gisakay-sakay na siya ni Madam Juvie. Kaya laki ko anang madam. Kamao nang mukilatis. Mabitang, wag na siya maminyag usap sagad nga nabiyuda na siya. Mausad no. Ay, lagsaba, ha? Ato oran ni. O lagi-lagi, ay di basta ko ganahan ng tawhan na pod. May pagkambugiro lagi. Na, hilom na. Ay, nanggawas na sila. Murag bang lakaw tingali na. Uy, asa ka na sila? Diniganahan ka ba? Ay, okay na sa George. Di man kay ko mamili og mga mahalon nga kananan, good. Ang ako, ganahan ko sa sudan, daog na. Okay, sige. Pag-order ito. Unsay gusto niyo ba? Ako rin bala. Lagi. Ay, kanang, wala problema sa nako. Mukha oras sa kubisag unsa, ikaw nalay bahala. Sige. Wait, waiter. Waiter. Tagay mo yung malong pagkaon, be. O sa malo yung mga pagkaon. Ikaw, Joby, ang sa'yo mo gusto? O sila inununan? Kuan lang, palihog day. Naamoy dugo-dugo? Dugo-dugo lay ako. Naungo na ka? Oo, dugo-dugo man na. Dugo-dugo. Okay. Ikaw, George, ang sa imo? Ako lang sa ako, pinakbait. Sir, malhin na lang mo sa karinderya, sir, kay ako may baligaan. Din lang tanay. Maling paborito. O pagiday ka mausap, George. Ikaw na giday gihapon ni. Abi na ako ang George karon lahi nas kani adto. Huwag nauto pa ko dito sa Amerika o sa Japan o sa asa ba to sa Espanya, Jorge na nga ako. Mao ba? Pero okay, naibaw na ko ani. Klaro na kay ni. Basi ko kakadag cash diha, ako nalay bayad ani. Ayun. Doon kaya ako libitan mo. Lain na sa nana. Nye, kayo mo bayad? Kakadiyot ay. Uy. Saan mo to? So good na. Kadiyot na kaya. So good na. Wa na. Iyay, mo nabilin sa kong office. Nabilin mo pitaka, no? Yes. Kadiyot, manawag ko. Manawag ko, kadiyot. Kabulayog na lang yung klasis tao ining tahanan. Day, nakasisiyo diha. Nga naman. Bila limot ko na. Bila ako paluod ganina. Nangrot akong load. Bila. Muamtag 20 ni mo diha, Vic.
Pila? 20 pesos, ano? Nakadiyot ha. Ay na lang palod, uy. Kay nahibaw ra gyapon ko, di ka kabayad ini. Sunod, palod o siguro ha. Ayaw ng 20 pesos. Naunsa baya ka. Si man, ayaw 20 pesos ra ipalod. Kaon na diya, hore. Kore yung bayad, ani. Bangas ka. Kaning tawhana, kini si George, kani adto lagi ni siya, sa wa pa na siya makasakay barko. Nanguyab ni siya nako, niya hambog ray gaayo ani niya. Pag uli, abi na kong natarong ng utok aning tawhana, ni samot man hinuon. Unya to? Kasi day, madam? Da, ambot na tawhana, wag apoy ayo. Unya, sugto ni mo siya, madam. Nya, ngita dyan kong problema. Imbes okay na kaayo ko, wako'y problema. Maproblema ko, tungod lang niya kung sugto na ko siya. Ito, madam, oy. Bisan kami. Nakabantay may misaliho ka ng Sir George. May pagka... hambugiro noon siya. Dili kay hambugiroon. Hambugiro, cute. Nya pulos palpak ang mga liho. Wag yo'y ayo. Og moari gani, ayaw ninyong pasudla ha. Unya, mangita ni mo, madam. Tingnan nilarga ko. Wako din sa Pilipinas. Oh, okay kay madam. Sus! Bangita nagiglaing madam ha, kay bisan kami. Di kami buto ng tauhana. Bot try gayo adta. Nahala, sige. Basta mauna to ha. Ayaw to ninyong pasudla. Kaya di na ko gusto nga magsigig at tubang ato tawhana. Giatubang ko lang to siya kaya nagtuo kong nausab na. Pero unsaon ni samot man hinuon wag yung ayaw. Why ayaw tawhana? Nagdalan to biset. Hi. Uy! Sir! Ikaw magdain eh! Ako gi-expose sa akong kagwa. Kay lisod kay ka na to sabay. Hindi mo nga utag dukot. Or di ba, hindi mo mong panos. Ano? Isutod kayo, sir. Kaya nang mga inanag mga naong, sir, no? Oo. Sa tanaw na ko, murag endangered species na. Sure, di ha. Bitaw, sir. Pastilan, sir. Kung di man gani ka, sugto ni Madam Joby, sir. Ako na lang ka, sir. Aha, what is your name? Ako na lang ba? Aron di ka mahasol. Kaya naon sabi na. O saan, pinching ta? Magpinching na ta? Dili, sir. Uy, ikaw ratang mag-80. Mag-extraterrestrial. Imo lay tang namawan kita. Imong gisuksakan akong oras na. Halimbawa ka magtagpila akong oras, imong gisuksakan ha. Gamay ra kay sa klibo aning giusik-usikan rin nimo. Ha? Grabe sa hangin. Uy, kusog kayo. Murag, mabuliskan ba yung akong simod? Bubuliskan ka na, ano man bubuliskan? Sawa ka na, sir, oy. Joke na kayo kay... joke ka. Excuse me. Pisliton ni matumbugan taon. Asa ba daw ni mo, ha? Pagwasa. Ing na nga niyang yang charming of friends. Ala, no? LR, Lahira. Sa Lahira, ha? May nga ni kang friend charming, sir. Kanang, mukilig jug ka ba? Ha? Pero, tanaw na ko si madam, no? Murag, dili mukilig. Murag tanaw na ko. Kung makita ni si madam ni mo, murag, kahion. Kahion? Tutunin mo sa kunaong, ha? CR? Dili! Usap di? Arinola! Sa ilang hanimbal. Kabaw sa ko, ha? Kabaw sa diyan na ka! Anda! Layas lagi ka! Aw maayo nga imong ingon adto. Gahig o tawhana. Abi kay gikuyugan ako siyang nangaon, nigkara sang kanahan. Murarabag. Murarabag ni success siya pag-imbitar nako. Palpak ra ba? Da, murag bagay kay ngaong madam, no? Ambot ang tawhana bisag ako nang giprangkahan nga wa jud koy gusto niya. Tungod siyang pagkahambugiro magsige jud dut-dut siyang kaugalingon diri. Hanggaw gyud. Madam, ang may nimong buhaton anan, no? Para bulikan na nimong tawhana. Pakit siya nga may hinigugman na ka. Aron din na siya masigisamok ni mo. Unya kinsa man. Nga ba man ko hinigugma? Mangita ka, madam, oy. Gusto ka? Ako'y mangita para himuon na tong imong uyab kunuhay? Ay na lang berta, Di ko magsilbi, ana. Labi nag di na ko kaila usuod. Ambot lang. Aw, kuan. Pwede kun ikaw. Saan ka niya, madam, oy? Ako,
Sibot na may pasabot. Maglinaki ko? Oo, maglinaki ka. Unya, ipailata dayon kaniya nga ikaw mo akong uyab nga gikan sa abroad. Unya, ayaw tingog para di ka masakpan. Ug kung mo lampos ta, Berta, ako'y muhatag nimo og kwarta. Dakong bonus. Oh! Ha? Tuot man akong gibistihan og linaki si Berta Bayot. Unya gipausab sa nako iyang buhok nga murag linaki gyud ba. Ug tuot man, dako kay siya kausaban. Uy, unya to. Oh, kana. Di na ka mailhan nga ikaw si Berta ang bayot nga way swab. Daoy! Wapo mo ko maglinaki ko, uy. Mura man kog maibog noon sa kong naw. Sana buang lagit ka. Amo, makaberta ay. Pero madam, oy. Dili ka ako mabuking ani. Basi may ilan niya akong tingog. Usbang imo tingog lagi pag linaki gyud. Ug kun mahimo ay lang pagtingog uy. Pero ug di gyud kani mapugnan makatingog gyud ka. Linaki ha ay kalimot ha. Okay, madam. Kana, bisag inana lang. Bubo la isulti para dili kay ka mailhan ha. May nang andam kadaan. Kay moari ra ba turon ingon siya. Gusto na kong maputol na iyang pagsigig samok-samok nako. Ug maputol na iyang pagsamok-samok nako kung makakita na siya nga may hinigugman ako, Berta. Asa to bayo din eh? Ha? Wadi eh, ha? Day, asa to bayo din eh? Yes, sir. Day, si madam ninyo, ing napalihog nga niya yung Prince Charming. Di na kinahanglan. Oy, babes! Oh, babes! Isang halik mo lang. Come on, babes. Hi, babes. Gusto ko manuroy ta. Ayaw na. Di na pwede. Babes, ang sa'yo buti mo pasabot, ha? Di na pwedeng mukuyog ko ni bisan kinsa. Kay naabot na akong hinigugma. Gikan sa gawas. You mean, May hinigugma na ko, George. Ug mahimo ba? Ayaw na pagsamok pa nako. Di ko makatuon mo, babes. Nasuko lang ka na ako, ha? Imo kong ipasakitan. Dili ka kamataw, Honey! Uy, buyog na siya? Honey! Kamataw ganay. Mao ba? Siya yung mama ba? Yes. Usa ka half Mexican, half German. Uy. Pero taga Germany gini siya. Siya si Herminio Kibotsky. Honey, this is my friend sometimes. Dili ko makadawat ini. Di ko makadawat. Hey, are you okay? Di ko okay, ha? Do you understand? Kisa ringan mo, Herminio? Kibotsky. Di ko okay, ha? Honey, let's go. Dali na. Paulit na lang sa inyo, George B. O pagbunbun itong bibunbun na imong itlog ito. Honey, let's go. Let's go, honey. Nga ano tao to siya? Abi na kong lalaki. Nakabantay din kanahan nga murag bayot ang akong hinigugma, pero wa siya kahibaw nga ako ratong tao nga bayot nga mao si Berta. Pero mao lagi, wag siya muhunong sa pagsamok nako ay. Unsaon ko ni siya? Bisag giunsa nako siya prangka, magsige man lang gyapon siya samok nako. Mularga na lang unta ko, pero unsaon sa nako paglarga nga naa mo ko'y negosyo ang angong sa akong biyaan. Unsa man og kamo ang pasultihon? Juvie.